daghang katuigan dinhi sa kalibutan, ang adlaw sa iyang pagbalik. Si Jesus mubalik yun, ang ilhanan makita, hapit na ang pagbalik ni Jesus. Makita ta ang ilhanan, ug mabati nato sa palibot. Iyahat lang ang mga mata, ug manganda kay hadud na siya. May mga kaguliyang dinhi sa kalibutan, ug may nagsalikway